Naulod guys. Oh. Ano guys? Awas na. Maayong buntag na to tanan sa inyo guys. Welcome sa akong channel guys. Di ako diri sa akong anay guys kay gikabahong antiil guys. May mga ulod guys. Ambot na unsa ni siya guys nga. Oh. Naabuho na guys. Gasolina guys. Atong ispra gasolina guys. Atong kaon pa ng mga ulod guys. Nagkaon pa ni siya. Mga ulod guys. Oh. Ulod guys, dagko ano guys, ay tulot na. Asli guys kay kahana. Naulod guys. Oh. Just dagana guys. Ano guys? Awas na buho naman yun. Ay. So, ulod guys ay. Nabuho na yung tiil guys. Naunsa ka ni guys nga. Nakabahong man. Kaluod. Hubag nagtuda guys eh. Muda guys, giulod na guys. Log dito.